Usa sa mga pressing issues o mga challenging kay situation kay tubang karon sa atuang Department of Education mao kini ang poor turnout or inability of the kids to read. Daghang mga kabataan nga dili pa gyud kabasa. Na sila sa higher level, na sila sa grade 5, grade 6, or even sa secondary level. Ang mga teachers sa secondary level, mga tanang gusto ipabuhat sa mga elementary teachers, ngano daga kay mga estudyante nga niabot na sa high school nga dili pa kabasa o bisa pa diri sa elementary abot na lang sila higher grades pero dili pa gid sila kabasa. Apa utana kinsa ba ni concern ba ni ka teacher, concern ba ni siya sa bata lang o concern ba ni sa mga parents. Atuan na lang ni siyang tabangan kay ang center sa educative process mao man ang kabataan. Naninguha ta magtinabangay ta gidikanan og mga maestra o mga principal, school administrators aron matabangan ang atong mga bata aron makatuon sila basa o makasabot sila sa ilahang basa o punpuhon mahuman sila diha sa ilahang pag-eskwela. Tulo lang ang concerns nga atong ihatag nato sa mga tusa. Number 1, dili nato paabsino nato mga bata kinahanglan 100% ang ilang attendance kay aron gyud matutukan sa teacher ang iyahang kakulangon sa pagbasa. Ang mga teachers nato aduna sila gitawag nato nga budget of work o gitawag competency itudlo nila sa tibuok semana. Apan kung imong bata wala diha imbis na siya nga nakilala siya sa special attention sa pagbasa dili na nun matutukan sa teacher kay kanunay man wala. At the same time, ang teacher daghang kay siya concern, no? So nag-concern pa sila especially kung ang sunod sa klase dili lamang usa duha kun dili na sa mga 40 ka bata, 70 ka bata. So kinahanglan operasyon sa gidikanan na agayod. Dili na to iasa sa mga teachers kay dili gyud niya kaya. Pagabot sa balay, ang atong mga gidikanan kinahanglan ta mo assist. So man to sa 100% attendance, pagabot sa balay, i-check ang atong mga kabataan kung unsa na ang mga activities nga gibuhat nila sa eskwelahan, i-check ang inyong mga bata sa ilahang pagbasa, mismo kamo makabalo mo ang mga bata dili gyud kabasa. O dili magaling ka kabasa o imo na kay estudyante nga high school ba kabalo basa ipa-check. So me to say kinahanglan ta mag-assist o i-follow up ang atong mga bata diha sa atong panimalay. Number 3, atong disiplinaon ang atong mga bata aron sila aduna sila dako kayo nga kaumaon. Aduna sila gitawag nato nga reading attitude sulod sa inyong panimalay dili gid na sa kadudahan kada bata mulambo gid na. So ang concern sa pagbasa dili lang sa mga teachers kundi kauban usab niini ang atong mga ginikanan. Kung wala pagtabang sa ginikanan, maglisod usab ang teacher. Usbon ko, paspas ang paglabos sa atong kabataan kung adunay kooperasyon o pagtinabangay tali sa mga maestra o ginikanan. Mayong buntag karatong tanan.